matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pizza 20 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, driver sa sikad gisumbong nga naghupot o ginadiling druga. Barangay Mandulog drug cleared na. Serbisyong iliganon karavan ipahigayon karong adlaw sa Barangay Tipanoy. Sa kauluhan, bagong Pilipinas Bill giduso sa mga organizers. Department of Agriculture nangulo sa pagpahigayon og blood testing ayha pagpamakuna sa anti-African swine fever. House Quadcom gibasura ang pahayag ni Vice President Sara Duterte, political harassment nga aligasyon batok sa iyang bana og igsoon. Quadcom mga oportunista sumala pa ni Senador Ronald De La Rosa. Balita sa gawa sa dasod, Sweden gikumpirmar ang pinakaunang kaso sa monkeypox variant nga namugna sa gawas sa Africa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga opisyales sa Indonesia naglantogi mahitungod sa pagbag-o sa proseso alang sa pagtukod og simbahan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita din sa Iligan, nakuhaan sa kapulisan sa Police Station 5 og 8 ka pakete sa gituang Shabu ang usa ka sika driver sa Purok 3 Barangay Saray ning Dakbayan sa Iligan. Sa nakalabayng adlaw, kini human makadawat og sumbong ang kapulisan. Giangkon sa suspek nga katulo na siya na bilanggo tungod sa pagkalambigit ini sa ginadiling druga. Nakagawas kini sa bilangguan niadtong 2019. Kasuhan kini og paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Gideklarang drug clear na ang Barangay Mandulog kagahapon sa Regional Oversight Committee sa Barangay Drug Clearing dito sa buhatan sa Department of the Interior and Local Government sa Cagayan de Oro. Sumala pa ni Rowel Robio, ang head sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council, gi-clear ang Barangay Mandulog sa droga human na kumpleto niini ang mga requirements. Apil sa mga requisitos ang pagtapos sa mga drug personalities nga anaa sa PDEA, PNP, Badak Watchlist sa ilahang community-based drug rehabilitation program. Sumala pa ni Danilo Paterno Jr., ang Barangay Drug Clearing Team Leader, aduna pay laing mga barangay nga ilang isunod nga pagpa-apply sa drug clearing. 26 na lang ka barangay sa Iligan ang gikinahanglang ipa-clear sa ROCBCD kon BDC. 16 sa 44 ka barangay ang cleared na, samtang 2 ka barangay ang wala gayod maapektuhi sa droga. Nagpadayon usab sa pagpahigayon ang ikadak og CBDRP alang sa mga users og pagsulod sa balay silangan reformatory alang sa mga pusers nga parte sa requirements aron ma-drug clear. Ning baguhay lamang gitudloan sa DILG og ikadak ang mga barangay unsaon paghimo og mga dokumento nga ipresentar ngadto sa ROCBDC.
Ipahigayon karong adlaw Agosto 20 ning tuiga 2024 ang unang serbisyong iliganong karaban sa Francisco Laya Integrated Memorial High School sa Purok 1, Pindogangan, Barangay Tipanoy, Nindakbayan, Siligan. Magsugod kini karong alas 8 sa buntag. Ikatulo na kini nga paglibot sa 44 ka barangay sa syudad. Ang karaban nga serbisyo sa LGU o mga ahensya sa gobyerno nga gipakanaog sa mga barangay aron dali nga mapasayon ang pagpahimulos nini sa mga residente. Naglangkob kini nga serbisyo sa konsultasyon, ibot sa ngipon, legal counseling, alot, rehistro sa mga PWD o senior citizen, bakuna sa mga hayop, binhi gikan sa City Agriculturist Office o guban pa. Ipegayon kini matag Martes o adlong Huwebes sa matag simana. Gipirmahan ni Iligan City Mayor Frederick Sao ang Memorandum of Agreement tali sa LGU o Gawad Kalinga, Rainbow Village sa Kapitbahayan Incorporated unod sa kasabutan nga paliton sa LGU ang yuta gikan sa Philippine Deposit Insurance Corporation og installment usab nga paliton kini sa mga namuyo ang luna gikan sa LGU. Ang pagpalit sa LGU og luna magtabang kung maghatag sa 35 ka pamilya sa JK og higayon nga hingpit nga maangkon ang ilang gipuy-an. Gipalit sa LGU ang luna human gitugot sa Sangguniang Panlungsod nga paliton kini sa kantidad nga 1.2 milyones pesos. Nahimo kini sulod sa duha pa lamang ka tuig ang administrasyon ni Mayor Frederick Sao. Duha ka dekada na ang namuyo sa GK ang mga residente apan karon lang nadayon ang pagpalit sa luna gikan sa bangko nga nanag-iya nini. Napahigayon kini sa tabang sa Housing and Resettlement Office. O karon sa balita sa kauluhan, girekomendar sa pamunuan sa Bagong Pilipinas sa Serbisyo Fair kang Speaker Martin Romualdez nga gisugyot ang Bagong Pilipinas Bill aron sa ingon ma-institutionalize na kini. Sumala pa kang House Deputy Secretary General Mr. Sofonias Punyong Gabonada, gihimo nila ang rekomendasyon tungod sa nahimong malampuson kini nga minilyong mga katawhan ang nakapahimulo sa lain-laing serbisyo nga nagtanyag sa gobyerno gawas sa mga serbisyo nahatagan usab og financial nga hinabang ang mga katawhan. Gisulti ni Gabonada nga higayon nga mamahimong hingpit na kini nga balaod ang Bagong Pilipinas Bill makabato na unya og Bagong Pilipinas Serbisyo Tulong Center sa lain-laing bahin sa nasod. Dugang pa ni Gabonada ang naasoing balaod nun. Magsiguro na nga adunay insaktong pondo, makahimo og saktong sistema og adunay insaktong implementasyon sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Milaom si Gabonada nga paboran kini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. og ni Speaker Martin Romualdez og sa Kongreso labaw na sa budget allocation sa naasoy mga serbisyo center sa kada probinsya kondiin tanang ahensya ang makita sa usa lamang ka building. Gipanguluhan sa Department of Agriculture ang pagpigayon og orientation og blood samples gikan sa mga baboy sa lalawigan sa Batangas nga nagkatakdang bakunahan sa anti-African swine fever vaccine. Sa nahimong pamahayag ni Department of Agriculture spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Misa, dili una ipadayon ang pagpamakuna sa mga baboy hangtod nga wala pay resulta ang blood sample nga kasagara nga mulungtad sa 20 ngadto sa 48 ka oras. Sumala pa kang de Misa kon namugawas ang resulta nga negatibo ang African swine fever, ang usa ka farm sa Batangas ayha pa lamang ipadayon ang bakunahan sa anti-African swine fever vaccine. Importante sumala pa niya nga masuta una nga negatibo sa African swine fever ang mga baboy aron matumbok ang ka-effective sa bakuna. Base sa datos sa ahensya, maabot na ngadto sa 10,000 ka dosage sa anti-African swine fever vaccine ang kasamtangang aniya sa Pilipinas. Gikalipay usab sa Department of Agriculture nga daghang mga hog raiser ang voluntaryong nagpalista isip benepisaryo sa bakuna batok sa African swine fever.
Gibasura sa mga leader sa House Quad Committee ang pahayag ni Vice President Sara Duterte nga political harassment ang aligasyon batok sa iya ang banang si Attorney Manasseh Mans Carpio o igsuon nga si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte tungod kay nagpabilin ang ilaang focus sa pagbulgar sa kamaturan o dili pagdula sa politika. Sumala pa kang abang lingkod Representative Joseph Stephen Caraps Paduano, chairman sa Committee on Public Accounts nga lakip sa Quad Committee nga tumong lamang sa panel ang imbestigahan ang koneksyon tali sa Philippine Offshore Gaming Operators, illegal drug trade o extrajudicial killings ni atong Duterte administration. Dugang pa ni Paduano nga ang ilang investigasyon ang makuti og walay gidapigan og dili nila pagatugutan ang bisan unsa mang makabalda nga makapawala sila ang pagpaningkamot. Gitambagan usab ni Paduano ang mga Duterte nga tubagon ang mga aligasyon batok ngadto kanila og likayan ang mga diversionary tactics. Gipatina usab ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez, chairman sa Committee on Public Order and Safety, nga ang ilang investigasyon ang wala mag-target sa individual kundili nakabase sa tanan sa ebidensya. Alang sa kang Surigao del Norte 2nd District Representative Robert S. Barbers nga walay lugar ang political harassment tungod kay gihimo lamang nila ang ilaang trabaho. Gipunto usab ni Manila 6th District Representative Bienvenido Bini Abante Jr., chairman sa Committee on Human Rights, nga ang kasamtangang investigasyon ang magsiguro nga no one is above the law. Sumala pa usab kang Antipolo 2nd District Representative Romeo Acop, Vice Chairman sa upat ka komitiba, gikaingong tumong sa investigasyon nga pakisayran ang kamaturan og walay panahon aron magdula sa politika. Gitawag ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga mga oportunista ang mga naglangkob sa Quadruple Committee sa Kamarabaha. Gihimo sa Senador ang pamahayag human gitarget sa upat ka komitiba ang pamilyang Duterte. Gikatingala ni de la Rosa kung nganong nabag-o ang mga barugana nila ni Dangerous Drugs sa Committee Head Surigao del Norte 2nd District Representative S. Barbers o Public Order and Safety Committee Head Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez nga kaniadto pulos pagtimbaya o pagdaig ang mugawa sa ilang baba og agresibo kayo kining misuporta sa war on drugs sa Duterte administration. Gumika nini nagtuo si De La Rosa nga pamulitika lang ang tumong sa upat ka komite og wala sila'y laing target mao ang pagdagmal sa imahe ni Vice President Sara Duterte nga mibiya sa gabinete sa kasamtangang administrasyon. Gawa sila ni Fernandez og Barbers kuyog sa Quadrocom ang komite nga gihuptan nila ni Human Rights sa Committee Chairman Manila 6th District Representative Bienvenido Abante og Public Accounts sa Committee Chairman Abang Lingkod Representative Caraps Paduano. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataw sa nasod sa Sweden ang pinakaunang kaso sa lahi nga monkeypox variant diin namugna gawas sa mga nasod Afrikano. Sumala pa sa Public Health Authority sa Sweden nga ang naasoy nga natakbuyan sa monkeypox gibantayan sa tambalanan sa Stockholm. Dugang panini nga ang naasoy nga pasyente nakuha ang naasoy sakit samtang siya anaa sa Afrika diin panahon usab nga nikuyanap ang monkeypox. Sa kasamtangan wala gihapoy tambal ang monkeypox apan maulian gihapon ang pasyente gikan sa pagtambal sa mga nasinatian niining mga sintomas. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, human nga gianunsyo nga ipasayon sa gobyerno sa Indonesia ang proseso aron matukod ang usa ka simbahan. Naglantugi ang ubang mga opisyalis mahitungod sa pagbag-o sa proseso. Sumala pa sa Interfaith Harmony Forum ang organisasyon nga naghatag og dakong pagbabag sa pagtukod sa mga kasimbahanan sa nasod dipinsahan sa ilahang proseso isip gikinahanglan apan giangkon ang kasaypanan sa mga pagdugay sa naasoyng proseso. Sa kasamtangan giawhag sa ubang organisasyon ang Interfaith Harmony Forum nga usbon ang naasoyng pagdala sa isyu.
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanabana base sa gipagawas nga taho sa Pag-asa nga gibanabana ang anak kini sa gilayong 1030 kilometro sa silangang amihanang bahin sa extreme northern Luzon. Samtang ang hanging habagat may makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Batanes og Babuyan Islands makatagamtam o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan karong adlaw kini epekto sa hanging habagat. Samtang ang Metro Manila og ang ubang bahin sa nasod ilabi na ang Mindanao ang makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misil lang kagania sa alas 5:43 ug mosapon niya sa alas 6:16 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B magpasalamat og moingon. Mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.